Eto guys, ang ginawa natin sa limpo para makrispy ang panit. Ato siyang hilisan. Hilisan. Ayan guys. Pakrispihon ng pakrispihon yan. Pakrispihon ng pakrispihon. Kurawa Shubin. Okay, maglaptik-laptik na karon. Bisik-bisik na bib. Sige. Sige, ikuraw mo. Kurawa pa. Kaya para mawagtang ang mga mantika. Sige, kana. Kana ba ikuraw dito siya maayo. Ayan guys. Ang limpo. Sige, para mahilis kinagtambok bid. Butuin na bulat din na. Ha? Butuin bulat na balik na naman. Agoy, lutuig bulad. Sige, kihapit na ho. Naglambuyot-lambuyot na. Ito ang suka yun. Ito ang suka yun. Kanara nga suka oh. Halang. Kanara nga ako nga suka kay halang na. Aslom na bere suka nga tamis no. Lahig lami yan. Agoy, lahig lami. Hilisan pa na siya. Kuwang pa na siya sa kahilis. Hilisan pa siya maayo. Nagapas na kung ano karon. Asay gapas. Nganong agkagapas mahinuna ah. Mantika. Wa pa na. Sige pa. Na, lami kayo. Sherwin. Lami. Agoy, inki ka karon. Tarong ha. Naglurot pa rin ako. Naglurot na ang pangito. Maglagurot lagi na karon. Lagurot lagi na karon. Kung sabi mong gusto nga lagurot. Ano yung lagi niyo? Bako kayo. At naman. Buta ka na ko. Sige pa. Ituyok gamay. Ituyok-tuyok. Sige pa kana. Sige kana. Hangtod masunog, mapagod. Oh, sige. Kana. Ato karon lagurot na karon. Di kagtuon ako. Sige pa. Kana ipang baliskad na. Sige, baliskad yan. Oh, sige, kuraw-kuraw mo. Sige pa, hangtod masunog, mapagod. Sige pa. Kurawag maayo, Ginoo ko day. Sige. Sige, kay hapit na. Gamay na lang kuwang. Ano yung lami nga kuan? Pahilis jud. Asay nag-itom na, nga pa man na nag-itom. Ato silang paitomon og maayo. Sige, kurawa. Sige pa. Kana, ilabya-labya. Lagurot 'yan. Oh, 'di ba? Suka sa nun. Hey guys, mag-almusal kami. Tapos ang sarap ng ulam namin, nakita na ninyo. Nagdukot ang kanin. Ang sarap ng ulam namin. Thank you so much, Madam Abigail from Florida. Tapos mayroon kaming sausawan. Eto, mag-pray muna. Amen. Kain na tayo, guys. Kung maglagurot ba de? I'm so excited. Ba? Ano? Bakit mo naglagurot, babe? Ano na yun ha? Ha? Ano yun? Gano'n ba kayong mga kanay? Ha? Sarap guys.
kunat. Nah, Kain tayo guys. Kunat siya. kubol. Ha? Kubol na. Ano man? Tuba ka. Kung gusto ba ni mag... Kuan? Oo. Iya pa? Ano man? Kubol ba? Na yung makakubol. Kuwang pa siguro ni. Ha? So, Eto guys, tapos na kami kumain. Si Sherwin ayaw na niya. Hindi na ubos. Eto, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suportan niyo sa amin. Thank you so much. Madam Abigail from Florida, thank you so much. I love you so much guys. Bye-bye.